Pamilya sa napatayng 13 anyos nga si Ralph Boreros dili mo pasakag kaso batok sa lineman sa Visayan Electric Company. Si Maris Puyo sa report. Pamilya sa napatayng 13 anyos dili mo pasakag kaso batok sa mga lineman sa Visayan Electric Company. Si Ralph Boreros, taga Barangay Tejero, Cebu City, nadatugan og poste sa kuryente ni adtong Martes. Nitaroy sa kilid sa lawas niini ang parte sa bangko nga iyang gilingkuran atol sa panghitabo. Namatay si Ralph sud sa tambalanan. Apan na mga ginikanan niini dili mo pasaka og kaso tungod kay daw kahibalo sila nga aksidente ang nahitabo. Kuyog pa ni adtong tunguran ni Ralph ang iyang mga higala kinsa puros nagpaalim karon sa Cebu City Medical Center human nakaangkon sab og pangus, hilos ug bunog sa ilang lawas. Si Tinago Barangay Kapitan Joel Garganera nibutyag nga sa wa pang insidente nagpatabang siya sa mga lineman sa VECO aron hipuson ang nagbitay nga wires sa poste. Apan pag-abot nila Jesse Aton Ngoho ug Fernando Maluya, gibutyag sa duha nga dili sa VECO ang mga wires kundi sa PLDT. Pipila ka minuto ang wires na sabud sa miaging container van nga ilang gisakyan, hinungdan nga natumba ang poste ug nadatugan sila si Ralph ug mga higala niini. Nibalik pa ang duha ka mga linemen sa VECO apan nga suko na ang mga residente tungod kay kung nahipos pa dayon ang wire dili unta daw mahitabo ang aksidente. Ang mga linemen gidala pa sa police station apan gibuhian ra sab dayon human mipasalig ang VECO nga motabang sila sa mga biktima. Si Bong Lintag, PLDT Assistant Vice President, niangkon nga gipanag-iya sa PLDT ang maong wires. O kung doon na pa'y nitawag sa ilang buhatan, magpadala unta sila og abiso sa mga moagi sa lugar. Matud ni ini nga gipaabot na sab sa ilang legal office sa Manila ang maong aksidente. Maris Puyo, Sunstar, Pilipinas.